Ang simbahan sa Baclayon nga opisyal nga gitawag na La Purísima Concepción de la Virgen Maria Forest Church, usa sa pinakakaraan nga simbahan sa tibuok Pilipinas. Nahimutan kini sa lungsod sa Baclayon sa probinsya sa Bohol. Ang mga Espanyol nga misyonaryo nga mga paring Jesuita mo'y nagtukod sa unang misyon sa Baclayon ni adtong 1596. Apan ang simbahan nga atong makita karon gitukod ni adtong 1727 nga pulo ka tuig ang gigahin aron kini mahuman. Ang mga bato nga gigamit sa pagtukod ikuha pagikan sa dagat, gidala gamit ang mga kalabaw ug kahoy nga roller. Gitabangan sa mga lokal nga tawo nga kasagaran gipugos sa puloy serbisyo ang pagtukod sa simbahan. Ang simbahan usa ka halandong hemplo sa barok nga arkitektura. Ang mga bongbong niini gibuhat gamit ang coral stone nga gihimutang gamit ang itlog nga puti isip semento. Gawas sa simbahan, makita ang kapanaryo o bell tower o ang kumbento nga gikalangkuban sa daghan daang kahoy nga materialis. Niadtong 2013, ang Baclayon Church nadaot pag-ayo tungod sa kusog nga linog nga nahitabo sa Bohol. Apan kini gibalik og kapsay nga giayo ug karon usab sa nabuksan pag-usab sa publiko. Ang simbahan sa Baclayon dili lang usa ka tapit sa relihiyon, kundi usa sa kabuhing pamatuod sa kasaysayan ug kultura sa mga bul-anon o sa pag-abot sa Kristyanismo sa nasod. Ang lumisod sa Baclayon, Bohol, usa sa mga labing karaan o kasaysayanong lugar sa Pilipinas. Gawas sa ilang bantugang Baclayon Church, daghan usab sa ilang mga ancestral nga balay ang manupabiling buhi nga pamatuod sa karaang panahon, labi na sa panahon sa Kastila ug Amerikano. Panahon sa Kastila, kadaghanan sa mga ancestral nga balay sa Baclayon itugod sa ika-19 nga siglo sa panahon sa Kastila. Ang mga tag-iyan niini kasagaran mga dato o respetadong pamilya sa komunidad, mga negosyanteng agalon sa yuta o mga opisyal sa simbahan ug lokal nga gobyerno. Gigamit nga materyales mao ang coral stone, bato gikuha sa dagat, kahoy nga mulib o nara o mga bintanang kapis. Ang disenyo kasagaran bahay na bato, diin ang ubos nga parting hinimo sa bato ug ang taas kay kahoy. Panahon sa Amerikano ug karon. Sa panahon sa Amerikano, ang uban sa mga balay giusab gamay aron matakdo sa bag-ong estilo. Apan napreserbang gihapon ang kasaysayan sura. Karon daghan sa mga balay nagbarog gihapon. Uban gihimong museo, tuluyan ug tourist attraction. Ang mga balay simbolo sa kabilin sa pamilya ug kasaysayan sa Baclayon. Kini mga ancestral nga balay sa Baclayon dili lang mga lumang struktura apan buhi nga mga pagmatuod sa karaang kultura, arkitektura ug kinabuhi sa mga taga-Bohol sa milabayng mga siglo. Sa kaagi sa Pilipinas, usa sa labing nailhan nga panghitabo mao ang Sandugo o Blood Compact. Kini nahitabo ni adtong 1565 sa Bohol. Tali ni dato si Katuna o Miguel Lopez de Legazpi, usa ka Kastila nga manlalakbay. Ang ilang buhat nagapasabot o kasabutan sa panagiusa ug kalinaw.
Nag-inom sila sa bino nga may ilang dugo isip simbolo sa ilang pagsalig sa usag-usa. Ang sandugo usa ka importante nga simbolo sa diplomasya sa unang panahon. Nagatudlo kini nga bisan pa man sa kalahi sa kultura, posible gihapon ang panagi-usa. Karon, ang sandugo gihandom matag tuig sa Bohol. Adunay mga selebrasyon, parada ug reenactment sa maong kasaysayan. Kini usas ka pahinumdom nga ang respeto ug pagsabot importante aron magpuyo ug malinawon ang matag usa. Maayong adlaw. Karong adlawa atong hisgutan ang usa sa mga labing mahinungdanong dapit sa Bohol nga nagtipig sa atong kasaysayan ug kultura, ang National Museum of the Philippines Bohol o mas nailhan sa kadaghanan isip Bohol Museum. Ang edipisyo sa Bohol Museum adunay lawom nga kasaysayan. Kini kaniadto ang daan nga provincial capital sa Bohol. Gitukod kini sa panahon sa mga Katsila. Nagsugod ang pagtukod niini adtong 1855 ug nahuman niadtong 1860. Kining edipisyo nagsilbi kaniadto isip tribunal, prisuhan ug buy-anan sa mga sundalong Katsila. Dinhi usab nahimutang ang lingkuranan sa mga kahom sa probinsya sulod sa daghang katuigan. Apan, grabing naguba kini sa linog niadtong 2013. Human sa pagkaguba, gidonar kini sa lokal nga pagamhanan sa Bohol ngadto sa National Museum of the Philippines o gitawag ni NMP. Niadtong Hulyo 16, 2014. Pagkahuman sa halapad nga pag-ayo o pag-preserve, ang edipisyo opisyal nga gibuksan pag-usab isip National Museum Bohol niadtong Hulyo 22, 2018. May bag-ong impormasyon usab nga nagsulti nga gi-reopen kini sa publiko niadtong Hulyo 22, 2023 nga nagpakita sa gipaayo nga pasilidad o gipalaptapan nga exhibition. Sulod sa Bohol Museum, makita nimo ang lain-laing mga exhibit nga nagpakita sa dato nga natural ug kultural nga kabilin sa Bohol. Lakip na niini ang prehistoric Bohol. Nagpakita kini sa mga archaeological finds gikan sa lokal nga mga langob. Boholano culture and traditions. Makita dinhi ang mga traditional nga panapton, mga instrumento sa musika ug relihiyosong artifacts. Visual Arts Gallery. Gipakita usab dinhi ang mga buhat sa mga bulanong artista, lakip na ang mga obra ni Ray Francia. Aduna usab sila'y espesyal nga gallery nga nagapahinungod sa kinabuhi o kabilin ni kanhi Presidente Carlos P. Garcia nga usa ka bulanon. Makita dinhi ang iyang personal nga mga butang, mga litrato ug mga artwork. Ug ang ubang exhibit naglakip sa mga artifacts gikan sa panahon sa Kastila, mga dokumento sa kasaysayan ug uban pang mga butang nga naghulagway sa kasaysayan sa Bohol. Ipanumpa kong ditikabian ug pagahuktan ko ang tanan. Ipanumpa kong digyo ko mubuhi ang kinabuhi ko kanino lang. Kanino lang. Saksi ang langit sa